To Rain Dave Abali, dako kayo ko pasalamat nga nahimo kang part sa ako ang klase. Imong kahanas sa math kay talagsaon kaayo apan labaw pa ana akong gikalipay imong pagka-responsable, pagkabuutan o pagka-matinahon imong taas nga tindog or imong height nga taas nagapakita sa imong taas pud nga pangandoy o kaisog sa kinabuhi. Padayon lang sa pagpangita sa kahibalo o sa pagpakita o kasing-kasing nga puno sa kaayo. Sigurado ko nga daghan pa kag maabot o magmalampuon ka sa imong mga damgo. Ayaw kalimot nga daghan kayong mga tawo nga nagatuo o nagasalig kanimo. Apil na ko dito, you're proud mama here. Proud kayo ko nimo nak, and see you soon. To Jimrick Ferson Arcelius. Ikaw yun ang bata nga murag walay kapoy, permi aktibo, permabuhi, imong hilig sa soccer o Rubik's Cube kay makapabilib kaayo, pero labaw pa ana, imong pagkakulit o pagkatabian nga murag kiti-kiti kay makapawala gid sa kapoy, imong pagkamalingawon o pagkasiaw kay naghatag og kalipay sa tanan nga naa sa imong palibot. Padayon lang sa pagdala og positibo nga energy o sa pagpangita og kahibalo. Imong kusog og kadasig kay makahatag og inspirasyon sa uban. Padayon lang Jimrick, ikaw gyud ang among gamay pero dakog impact sa tibuok klase. See you soon nak, from your proud mama here. To my altar server, Leomar Borlaza. Usa ka katinuod nga ehemplo sa pagkamaayo o pagkamatinud-anon. Imong pagkabuutan, pagka-behave, o pagka-responsable kay makapahimangno sa imong maayong pagpadako. Isip usa ka altar server, imong pag-alagad kay timailhan sa imong dakong kasing-kasing. Dili lang kay bright o hilig sa numbers, kundi usasap ka sa maayong dancer o expert sa Rubik's Cube. Usa ka bata nga talagsaon kaayo. Ang imong kombinasyon sa kaalam, talento ug maayong pamatasan kay makapabilib kaayo nak. Padayon lang sa imong kaayo Leomar, sigurado ko nga daghan pa kag maabot sa kinabuhi. Proud kaayo ko nimo nak. From your proud mama. To Hans Christian James Bustamante. Bisan pa man sa imong cute kaayo nga height, dili gid ka basta-basta. Imong kahanas sa Rubik's Cube kay makapabilib sad og imong katawa nga makatakod kay usa sa mga hinungdan ngano nga permi magngisi ang tibuok klase. Imong pagkabuutan, pagkamasunuron ug pagkamatinahuron kay makapahimangno sa imong maayong pamatasan. Usa ka nga dali ra masugo apan labaw sa tanan, usa ka tinuod nga maayong anak ug matinud-anong amigo. Padayon lang sa pagdala og kahayag og positive nga vibes sa imong palibot Hans. Padayon sa pagkaikaw kay ikaw among cute pero powerful nga palangga sa klase. From your proud mama. To Lance Louise Canada. Ikaw gyud ang klase sa tao nga permi lang chill. Go with the flow lang permi imong hilig sa badminton kay makapakita nga naa kay kusog og kadasig. Bisan pa man nga permi makasab-an tungod sa sigig usap sa bubble gum, dili gid mawala ang imong trademark nga ngisi, imong abilidad nga magpabilin nga kalmado og positibo. Bisan sa mga kasaba kay makapahiyom gid sa uban. Padayon lang sa pagdala og maayong vibes Lance, sigurado ko nga daghan pa kag mahimo og maabot basta magpadayon ka sa imong pagka-relax pero responsable nga paagi. From your proud mama. To AJ Carl Carvajal, among cutie handsome curly boy. Ikaw gid ang klase sa bata nga dali ra ma-miss. Imong kahanas sa basketball kay makapabilib pero ang imong pinaka-iconic nga linya is ma ali sa good. Pauli ako bi kay kalibangon kaayo ko. Grabe yun nga makapangisi og makabiyaan og memories nga dili jud ako malimtan Jay. Imong pagkaklingi og pagkahilig sa lambing kay napamatuod nga naa kay dahong kasing-kasing nga puno sa gugma og pagkamalipayon. Padayon lang sa pagka-ikaw AJ. Among maanyag nga curly boy nga grabe ka lovable char. To Philip Rochi Embudo. Ikaw gid among bakulaw sa St. Ignatius. Dakog lawas pero naa ay humo ka kasing-kasing. Bisan pa sa imong porma nga murag kusgan kaayo, palahilak man di ay kahi. Pero bisan pa ni ana imong tinuod nga pagkabuutan,
pagka masunuron o pagka matinahawron kay maoy tinuod nga nagapabilib ka namo. Makalingaw kaayoy imong kalit-kalit nga ngisi bisan pa walay klarong katawanan. Ikaw ra gyud kabalo sa imong trip ug bisan luuran ka usahay, dali raman sad kaayo ka maulian. Padayon lang sa pagka-ikaw, Philip, among kusgan nga palangga pero may pusong mamon. To Glennis Glenn Fuentes, ikaw yun ang isa sa mga clowns sa St. Ignatius. Basta makasugod na ka og tingog, sigurado nga makabungis-ngis na ang tanan. Imong natural nga pagkasiaw o pagka makalingaw kay makahatag og kalipay sa imong mga kauban. Nakadungog ko nga seryoso daw kaayo ka sa inyong balay. Pero pag-abot sa eskwelahan, murag lain na ka nga Glennis. Puno na sa kabuang o katawa nga pati imong mama wala nagdahom sa imong pagkasiaw. Salamat sa imong pagdala og positibo nga vibes o kalipay sa klase. Padayon lang sa imong pagka-Glennis nga among source sa good vibes o happy moment. To Rafael Labanon, our paing. Isa ka sa among big boy sa klase. Kusgan, hardwood basketball, o hilig kayo mag-bike-bike. Pero karon murag na usab na gamay kay among ulitaw nagsugod nagka-in love. Bisan pa man ni ana, padayon lang sa imong pagkabutan, matinahoron o masunuron. Imong smiley face nga permi nagdala og positive vibes kay makapalipay gyud sa imong mga kauban. Sigurado ko nga magpadayon nimo ang imong pagkamaayong anak o matinud-anong amigo. Padayon lang sa imong kaayo Rafael, daghan pa kang maayo nga maabot. To Daniel Francis Lagahino, ikaw gyud among afam sa SI. Among gwapo nga murag artista, kung sa una hilom-hilom pa ka, karon kay murag ikaw na hinuon ang hawd mo bugal-bugal sa bisag kinsa. Pero bisan pa man sa imong pagkabibo o pagkamang hawd mo balos, makabilib gihapon kay kabalo ka mo set og boundaries. Imong pagkamayo mo respeto, pagkamatinahoron o pagkabuutan kay nagpabilin gyud. Maayo kayo ka nga amigo o usa ka tawo nga angayan tagaan o pagdayig. Pagdayon lang sa pagkaikaw Daniel. Among afam nga dili lang gwapo kundi aduna sa dakong kasing-kasing. To Andre Lasconia, ikaw gyud ang number 1 clown sa SI. Sugod pa lang, murag naa na kay baon nga jokes. Bisan usahay kay nonsense o makalagot gamay. Pero mas daghan ang makatawa tungod nimo. Imong grabe nga bungis-ngis murag permi ka gigitik og bisan pag-uol na ang uban, ikaw kay gatingsi lang gihapon. Bisan pa nasuko na ang maestra, kabalo ka gyud mangita og paagi para magkatawa og mapasaya balik ang tanan. Imong pagkahugyaw o pagkadali ra duulon kay nakapahimo nimo nga usa ka maayong amigo nga gusto gyud kanunay makauban. Padayon lang sa pagdala og positive vibes Andre. Ikaw gyud among happy pill sa klase. To Ralph Pantuhan, among short, dark, and handsome sa SI. Og uy, gwapo gid ka, ayaw gid pagduha-duha ana. Dili man kinahanglan nga puti para matawag nga gwapo. Kay daghan bay og puti nga dili man sad gwapo tan-awon. Mao na, be proud of yourself nak. Ikaw tong hilom-hilom lang pero naaman di ay kay pagkabugal-bugalon sa usahay. Abi nimo og di mo balos pero kung manimalos kusog di ay kaayo. Master ka sa timing. Pasensya na kung usahay murag ikaw ra permi ako makit-an og sayop. Dilibot pasabot nga dili ka importante. Kabalo ka nga pinangga kaayo ta ka. Salamat sa imong pagkamaayo nga amigo og palihog bawasin na ang sigig bilar kada gabi. Dili palabi sa bebe time ha. Kaning bataa kung ma-in love, astang grabiha gyud. Ingat lang ha, padayon lang sa imong kaayo Ralph. Kay daghan kaayo nang believe nimo, apil nako ato. To Josh Mike Pipito, ikaw gid among number 1 sa Rubik's Cube ug among soccer player nga grabe kaayo ka musikat sa klase. Apan loyo sa imong abilidad, ikaw sad among luuran ug hilakon. Pero mausad na ang nagpahimo nimo nga lambing ug sweet kaayo nga pagkabata. Imong pagkabuutan kay makapabilib, dili na kinahanglan suguon kay mulihok na kadaan sa imong kaugalingong pag-initiative. Usa ka nga anak nga anda mo tabang og muhimo sa mga butang nga dili na kinahanglan pa pahimong nuan. Padayon lang sa imong kaayo, Josh Mike. Imong gugma og kasing-kasing para sa imong mga amigo, pamilya o klase kay tinuod nga special. Proud kaayo ko nimo. To Ryan Jaime Arbuyon, ikaw gid among hilom pero grabe ka smart nga bata. Hard ka sa soccer, buutan ka ayo, matinahuron, o grabe ka responsable. Bisan pa man nga naa kay mga panahon nga hilom ra kaayo ka, kung makasugod na ka og pakatawa, astang lingawa jud. Matakdan na lang gyud ta sa imong katawa.
Labaw sa tanan, imong pagka-Diyos nun o pagkakugihan kay makabilib kaayo. Imong pagkasama pagka business-minded nga bisan bata pa lang naningkamot na gyud ka nga maka-earn og imong kaugalingong kwarta para sa imong panggala puhon. Kay dili ka gusto mangayo og salapi sa imong mama para lang ipanglaag. Proud kaayo kun nimo ana nga partner. Imong determinasyon o pagkama-unayon kay magdala gyud nimo sa kalampusan. Padayon lang sa imong pagkabuutan, responsable og maayong anak. Sigurado ko nga daghan pa kag maabot sa kinabuhi. Keep it up, Jaime. To Ichiro Tanaka, ikaw amo ang Japanese sa SI. Hilom pero grabe kami tinahuron. Bisan pa man og sige kag late sa klase, at least nag-effort gihapon ka nga mosulod. Sama sa giingon nila, it's better to be late than absent. Proud kaayo ko sa kung unsa man ang naa sa imuha karon. Padayon lang sa imong mga maayong buhat nak. Hinaot nga dili na ka mag-ula-ula o paminaw sa imong mama, kabalo ka nga gusto ra gyud na siya sa imong kaayuhan. Focus lang gyud sa imong pagtuon ha, bahalag mag-uyab-uyab, okay ra na basta ayaw kalimti nga education ang pinaka-importante. Sigurado ko nga daghan pa kang maabot basta magpadayon ka sa imong kaayo og paningkamot. I am so proud of you nak. To Angelo Jedrick Toricampo, ikaw gyud among medyo weird sa klase pero kana nga pagka-weird kay nagpakita nga lahi ka og unique. Grabe kadaghan og mga imagination nga mahuna-hunaan, murag wala na kay kahotdan og idea. Bisan dili kaayo ka mosulat sa lesson pero nahurot gihapon ang imong notebook sa imong mga panghuna-huna o para nako. Diha na ko nakita ang imong potensyal nga makadiscover og daghan pang butang kay mauman na imong kahilig. Bisan pa gani ginasungog ka sa mga classmates, nakita na ko kung giunsa ka nibarog og nilaban sa imong kaugalingon. Bisan pa sa mga negatibo nga naa sa imong palibot. Happy kaayo ko sa imong dako nga improvement. Kung sa una, halos dili daw ka mas makaistorya sa imong mga teachers. Karon kay lain na gyud. Grabe na nimo katabian og mosuroy na ka para mo share sa imong adlaw og mga kasinatian. Angelo, padayon lang sa imong usaban o padayon sa pagdiscover sa To Sean Gabriel Trigo, ikaw gyud among small but terrible. Gamay lang o porma pero dako kayo kasing-kasing para maningkamot. Abi nako sa una nga go with the flow ra ka og murag wala lang. Pero grabe di ay ka pag paninguha para sa imong pagskwela. Hilom na kaayo ka pero naagyo di ay kay ikabuga. Ang problema lang, maulawon ka. Pero ayaw ka wala ka kay kanang pagkaulawon nimo dili makapugong sa imong abilidad o potensyal. Padayon lang sa imong pagpaningkamot, Sean. Hinumdumi nga daghan mi nga mutuon nimo, hinay-hinay lang o gawas sa imong comfort zone. Kay sigurado ko nga kung magpabilin ka nga magtinud-anay og maningkamot, dako pa kaayo kag maabot. Proud kaayo ko nimo. To Calex Rain Andre Villacor, ikaw gyud among small but terrible na soccer player. Gamay lang ang porma pero dako kaayog impact sa team. Bisan pa nga kulit kaayo ka nga bata, nakita gihapon nako kung unsa ka kalambing, siaw ug tabian pero luyo sa tanan, grabe ka marespeto. Kanang imong kombinasyon sa pagkakulit o pagkalambing kay nagapahimo nimo nga makapahapi sa mga tao nga naa sa imong palibot. Padayon lang sa imong positive nga energy o respeto sa ubanak. Kana nga mga abilidad kay magdala gid nimo sa dakong kalampusan. Proud kaayo ko nimo, Calex. Padayon lang sa imong pagkamaayo nga pagkabat. To Akisha Maxine Alpas, ikaw gid among gwapa bisag maldita kaayo nga PSK. Pero bisan pa man sa imong pagkamaldita, grabe ka bright, responsable o buutan nga anak. Imong pagkamatinahoron o pagkalambing kay mao gyud ang nagapahimo nimo nga special. Proud kaayo ko nimo kay gipanindigan gyud nimo imong pagka-PSK. Pag-abot sa imong mga classmates o mga responsibilidad, wala gyud nimo sila gipasagdan. Kada group activity or performance, nakita gyud nako kung giunsa nimo pag-monitor kung okay na ba sila o kung naa pa ba kulang. O kana nga klase nga leadership kay bilihon kaayo. Wala gyud ko naka-feel og disappointment sa inyong klase kay ikaw ang usa sa mga nangulo nila. Salamat sa imong dedikasyon, pagka-maresponsable o pagka-maayo nga kauban. Padayon lang sa imong kaayo, Akisha. Sigurado ko nga daghan pa kag maabot tungod sa imong maayong kasing-kasing og paningkamot. I am so proud of you, nak.
To Sean Will Nicole Anticamera. Ikaw amo ang Mama Mary sa SI. Grabe ka buutan, grabe ka gwapa, hawd mo sayaw, o grabe ka bright nga bata. Imong pagka-responsable o pagka-marespeto kay tinuod yun nga makabilib. Usa ka sa mga estudyante nga masunurin kaayo. Bisan pa kinsa pa ang muingon nimo, imo gyud dayon tumanon. Pero ang pinakadili gyud nako malimtan kay katong prank nga gibuhat nimo sa ako. Grabe gyud ka tinuod, wala gyud ko magdahom nga prank ra di ay to. Wala ko nagtuo nga kabalo ay ka mag-ingon ato. Shanwil, padayon lang sa imuhang pagkamaayo, pagkaresponsable o pagkamaayong anak o amiga. Proud kaayo ko sa imong pagkatawo o sigurado ko nga daghan pa kag maabot sa imong kinabuhi. Keep shining, our Mama Mary. To Precious Ivory Marie Apeliedo. Ikaw gid among sweetest sa tanan, puno ka og mga regalo bisan pa og walay okasyon. Imong pagka-generous kay usa sa mga butang nga makapahimo nimo nga special. Bisan pa man nga usahay luuran o palahilak, kabalo ko nga luyuan na kay isa ka lambing kaayo nga bata. Bisan pa og masakiton ka usahay, wala jud ka napadala sa imong gibati. Padayon gihapon ka sa pagpaningkamot. Sama na lang sa imong pagsayaw, bisan pa og halos dili na makaya, gikaya gihapon nimo. Imong kusog sa pagdawat og mga challenges kay nakapabilib kaayo nako. Padayon lang sa imong pagka-strong, pagkalambing o pagkamaayo nga bata. Hinumdumi nga daghan kaayong tao nga nagapadayon sa pagtuo sa imong kakayahan. Proud kaayo ko nimo nak. To Lily Subhan Paulina Baclayon. Ikaw gid mo shy pretty girl sa SI, pero bisan pa man nga maulawon ka, daghan kayong ikabuga. Hawd ka mo sayaw, hawd mo kanta, o bisan pa sa imong pagka-shy na akay potential sa acting nga makabilib gyud. Mabitaw nga nagpailag ka sa grade 12 char. Pero kabalo ko nga bisan pa man og usahay tanga ka, charot lang. Imong kabuutan og imong mga talento ang magdala nimo sa daghan pang kalampusan. Ayaw kahadlok nga ipakita pa ang imong mga abilidad, Lily. Daghan kaayong tao nga motuo nimo og sigurado ko nga kung mapadayon ka sa pagtuo sa imong kaugalingon, makaabot gid ka sa imong mga pangandoy. Proud kaayo kanimo na. To Natalie Jong Buenaflor, ikaw gid among makeup artist. Murag di gyud mabuhi kundi maka-makeup char. Di gyud ni mawad-an og sudlay og samin sa bulsa. Ready per me murag model. Bisan pa man nga sahay kulit ka og di mahimutang sa klase, kabalo ko nga tarong gihapon ka nga bata. Pero magkatawag gyud ko kadating mat kay murag makit-an nimo ang kunot sa imong agta nga murag nasamukan na kaayo. Og syempre ayaw gyud kalimti kung magsikag absent, diretso gyud ka sa kuya nimo akong sumbungan. Pero bisan pa man sa tanan, proud gihapon ko nimo Natalie. Padayon lang sa imong pagka-unique, pagka-talented ug pagkakulit nga makahappy sa imong mga classmates. To Alea Colleen Bulaong. Ikaw amo ang OA usahay, malita usahay, pero sa tinuod lang buutan kaayo nga bata. Imong random nga kinaiya kay nakapahimo nimo nga lahi gid ka sa tanan. Pero ang pinakabilib nako sa imuha kay imong katalentado sa acting. Bisan unsa pa nga role ihatag sa imuha, kayang-kaya gid nimo og mapanindigan pag gyud og tarong. Mabitaw nga gitawag tika og drama queen kay walay makalupig sa imong acting skills. Dili lang kay bright sa ACADS, apil sad ka sa non-ACADS. Usa ka sa mga estudyante nga well-rounded kaayo. Ug syempre, usa ka sa mga lambing nga bata nga murag di mahimutang kung di makalambing sa imong luuran nga advisor. Bitaw, padayon lang sa imong pagka-talented, pagkalambing o pagkamaayo nga bata. Daghan pa kag maabot nak. I am so proud of you. Pia Cristina Calamba. Ikaw ang daghan kaayog rason kung muingon kag mauni mauna makasapot usahay, charot lang. Usa ka sad sa mga bata nga akong kasab-an kay murag di na ako makita nga manglimpyo sa inyong area o classroom pero na-realize na ako nga usahay ra ito. Kabalo ko nga daghan kag mga gipamati sa imong lawas ug sa tinuod lang makasapot man usahay pero nahuna-hunaan ako og dili lalim imong ginabati. Labi na gyud ko makita na ako nga motulo na imong luha samtang moingon ka nga naa kay sakit. Pero bisan pa man sa akong mga yaw-yaw, wala yun ka nausab sa imong pagka-sweet, pagkalambing sa ako. Usa ka sa mga bata nga di ka balo magdumot o mapasalamaton kaayo. Pia, salamat kay bisan pa sa tanan, napabilin ka nga buutan og maayo nga bata. Ang pingi imong kaugalingon og padayon lang sa pagpakita sa imong maayong kasing-kasing. Proud kaayo ko nimo.
To Jillian Jean Siwala, ikaw ang permi malate sa klase pero kabalo ko nga na akay rason nga mas labaw pa sa eskwelahan. Kabalo ko nga mo absent ka usahay aron lang makatabang sa imong pamilya ug sa tinuod lang dako kayo kong respeto ana. Bisan pa sa akong mga kasaba, wala gid nimo gilayo imong loob sa akoa, imong pagkamalipayon, pagkamarespeto o pagkabuutan na pabilin gihapon. Bisan pa man sa mga problema nga imong ginaatubang, makasulod gihapon ka sa klase nga bungisngis og dala og positibong aura. Jillian, saludo ko sa imong kusog ug sa imong dako nga kasing-kasing para sa imong pamilya. Padayon lang sa imong pagkamalipayon o pagkamaayo nga bata. Kahibaw ko nga daghan pa kag maabot and I am so proud of you. To Joey Lee Cornell, ikaw ang pinaka-sweet ug pinakalambing nga estudyante nako. Ikaw pa gyud ang pinakauna nga nitawag nako og mama. Ug hangtod karon nadala na nako kana nga tawag sa kasing-kasing. Ikaw among dancer, buutan nga medyo maldita usahay, pero makalingamang gihapon. Ug kabalo ko nga pulanon ka usahay para Joey Lee, bisan pa sa imong pagkadali ra ma-fall og sa mga dako nimo nga problema, labi na kung bahin sa imong papa. Nakita nako kung unsa ka kalig-on og palaban kaayo ka nga pagkabata. Bisan pa sa kasakit nga imong nasinati, wala ka nagpadala sa mga kabug-aton sa kinabuhi. Imong pagpadayon o pagpabilin nga malipayon bisan sa kalisod kay usa ka buta nga akong ginahangaan nimo. Joey Lee, ayaw kalimot nga daghan ka nga mga tao nga nagahigugman nimo og isa nako ato. Proud kaayo ko nimo. Padayon lang sa imong pagka-strong o pagkamaayo nga bata. Love you na. To Sylvia Ann Marie Cotimar, bisan pa man sa imong gamayng pangidaron kung patinguga ka, murang naata sa programa kay astang dakua og tingog. Usahay hilumon, usahay ulawon, pero kung mungisi ka, murag mawala ang tanan nga problema sa kalibutan. Isa ka sa mga kugihan kaayo manghinlo sa area. Bisan pa man sa imong katahom, dili ka mahadlok magkamot og hugaw basta lang limpyo ang inyong palibot. Kung di ka unhan og tabi, murag okay ra ka nga maghilom. Pero kung unhan ka, murag dili na jud ka muhunong. Haha, char lang. Sylvia, imong pagkamalipayon, pagkamasunuron, o pagkamatinahuron kay mga butang nga akong ginapabiliban sa imuha. Usa ka kamaayo nga amiga kay bisan unsa pay mahitabo, dili ka mamiya. Padayon lang sa imong pagkabuutan o pagkamaalamon. To Precious Rihanna Joy Galapin, ikaw ang among gamay nga babae nga masakiton kaayo, murag kada taud-taud na lang na ay bation. Pero bisan pa man sa imong kahimtang, ikaw gihapon ang usa sa among athletics ug usa sa mga taekwondo players sa SMSP. Astig kayo ka ana. Bisan og usahay murag kag elementary tungod sa imong mga pagpa-cute o pagsigig sumbong sa kuha kung naay mangaway nimo, dili na ko malimtan kung unsa ka kakulit o kung unsa ka makapahiyom sa uban. Precious, ang imong pagkamakalipay, pagkapalaban o pagka-strong bisan sa imong kahuyang kay makabilib gyud. Padayon lang sa pagpakusgan sa imong kaugalingon. Kay nakita nako kung unsa ka ka-fighter sa tinuod nga kinabuhi. Proud kayo kanimo anak. Ayaw gid kalimot nga daghan ang nagmahal nimo. Kelsey Tristy Gave Gani, among dancer, majorette og singer nga gahilom-hilom lang pero grabe di ay ka-talented. Bisan og usahay murag maldita ka kung unhan, kabalo ko nga naa sa imuha ang pinaka-soft nga kasing-kasing. Labi na kung bahin na sa imong pamilya, barkada og syempre sa imong uyab. Di jud na malapigan. Kelsey, nakita nako kung unsa ka kamalumo, malagaon og mahalon nga anak, amigo o kauban. Padayon lang sa imong pagkabuutan o pagpakita sa imong mga talento kay naa kay dako nga potensyal para mahimong inspirasyon sa uban. Proud kayo kanimo nak. Ayaw kalimot nga daghan ang nagtan-aw sa imong mga buhat, padayon lang sa pagsidlak. To Sofia Lavida, ikaw mong cutie girlie sa SI nga hilumon kaayo pero hala, daghan sa day kay crush, sana all kaayo ba? Bisan pa man sa imong mga problema, nakita nako nga mas nangibabaw gihapon ang imong pagka-happy-go-lucky. Malipayon kayo ka kung kauban nimo imong mga amiga o kana nga positive vibes nimo kay makatakod jud sa uban. Sofia, ayaw kalimot nga bisan unsa pa man ang mga hagit sa kinabuhi, naara jud ang mga tawo nga nagmahal nimo. Padayon lang sa imong pagkabuutan, pagkamarespeto o pagkamapasayahon kay kanak. Imong kinaiya usan na sa mga hinungdan ngano nga daghan ang ganahan sa imuha. Padayon lang sa paglambo, cutie girl.
Tujuhan ni sa Manalundong, among dalagang Pilipina nga na-inlove na sugod ug nagkat-unag dinalaga kay hala, hawd na mag-makeup. Hilumon kaayo ka og ulawon pero hala, pagbarkada na gani imong kauban murag na malimtan na nga ulawon og hilumon day ka. Bisan permi makasaba ni teacher tungod sa sige og kalit, chill ra gihapon ka kay lagi ang imong linya nga murag quote sa libro, it's better to be late than absent. Nisa, nakita nako kung unsa ka kamalumo, maalagaon ug buutan nga bata. Padayon lang sa imong pagkamaayo o hinumdumi nga bisan pa magkalit usahay, mas importante nga nagapadayon ka sa imong paningkamot o pagpakita sa imong gugma sa kinabuhi. Padayon sa pagdinalaga, Miss Dalagang Pilipina. To Jocelyn Joyce Nunez, ikaw among singing diva sa SI. Gwapa, buutan ug hilumon nga adunay daghang talento. Aside sa imong mahiwagang tingog nga murag angel kumukanta, hawd sad kaayo ka mosayaw, plus bright pa jud ka. Hilumon man ka og ulawon pero bisan pa man dili ta kaayo close, kabalo ko nga naa kay malumo og maayo nga kasing-kasing. Usa ka sa mga estudyante nga makita gyud nimo nga buutan bisag dili na kinahanglan pang isulti. Jocelyn, ayaw kalimot nga imong mga talento karigalo nga makahatag og inspirasyon sa mga tao nga makita og makadungog sa imuha. Padayon lang sa paglambo og hinaot nga mapabilin ka nga mahinhin, buutan, o gwapa nga may kasing-kasing nga bulawan. I am so proud of you, our singing diva. Maxine Kiara Olaer, ikaw among that's my tomboy sa SI. Isog nga sweet sad kaayo na pagkabata. Usa ka sa mga estudyante nga makita gyud ang pagkaresponsable ug ang mga dedikasyon sa mga buluhaton. Dako kaayo ang akong kalipay ug garbo sa imong mga achievements ug sa mga kausaban nga imong naagian sa imong kinabuhi. Dili lalim ang imong journey, pero imo gyud gipanindigan ug gibuhat ang tanan para mahimong maayo nga bata ug maayong ehemplo sa uban. Padayon lang sa pagpangandoy, Kiara, hinaot nga mapabilin ka nga kusgan, buutan og sweet nga anak, amigo og estudyante. Kahibalo ko nga dako pa kaayoy imong maabot kay determinasyon o kasing-kasing na agid nimo. I am so proud of you, Kiara. To Denise Remiscal, gwapa kayo ka na pagkabata nak, usa ka sa mga beauty with attitude sa SI. Oo, malita og ma-attitude ka usahay, pero luyuan na usa ka ka-sweet og malambing na bata. Kabalo ko nga dili ka kasabutan sa kadaghanan usahay, pero ayaw kabala ka kay naara ko permi para nimo. Anda maminaw, anda mo tabang, ug anda mo sabot sa imuha. Dili na ko makita nga maldita lang ka kay kahibalo ko nga dako kaayo imong kasing-kasing para sa mga tao nga importante nimo. Padayon lang sa imong pagkaikaw, Denise, kung maglisod man gani ka, ayaw pagduha-duha og duol nako. Dili ka nag-inusara kay naara ko'y dalang pagsabot o pagsuporta para nimo. I am so proud of you, nak. Princess Syra Soberano, among pretty transferee nga nagpailad og classmate. Pero bisan pa man ni ana, usa ka sa mga simpleng pero dili basta-basta nga estudyante. Padayon lang sa imong pagkabutan, sa pagkamaayong anak ug maayong ate sa imong manghod. Imong pagkaresponsable og sweet na pagkaamiga kay dakong butang na nagpabilin sa among mga kasing-kasing. Bisan bag-o ka pa lang sa among section, nakita na nako kung unsa ka kamaayo nga tao. Aya pag-usab sa imong pagkaikaw kay anak kanadaan. Gwapa na, buutan pa. Proud kaayo ko nimo, Syra. Kate Lara Templa, among dancing queen o great leader sa SI. Ikaw jud ang isa sa mga pinakasaligan sa klase. Kung asa na butang, sure ko nga kaya nimo dalhon imong pagkaresponsable og lambing na pagkabata kay makahatag og kahupay sa mga tao nga duol nimo. Bilib ko sa imong talent, hawd kaayo ka mosayaw pero dili lang kana kay bright pa jud ka kaayo. Imong pagkaisog kay lahi ra, kana nga isog nga makapabilib sa tanan. Maski ang mga isog nga laki muduko-duko na lang basta ikaw na ang mutingog. Proud kayo ko nimo, Kate. Padayon lang sa imong pagkamaayo nga leader o hinumdumi nga daghan kaayo ang nagasalig ug nagtagatan-aw kanimo. Keep shining, our queen.